Pag abot o alas 11 mga kabukid, siyempre mamahulay po mi kay ipretig inita. Mga kaubanan mo diha naglingkod, nagplano-plano sa kinabuhi kung say angay buhaton. Pero mo nag-ingon, isang sa nila pagplano ng mga kabukid, human man. Gusto ko pa taas ng lubi. Nayoban na naglingkod, lingi-lingi, mangitaog, mangitag wala. Nayoban nga nagtigbas-tigbas kay siyempre init man kayo kay sunsi naman padulong na may kay nangundang naman may anay mga kabukid mo ni makita nato din nga nagtapok murag mga suso istorya tungod sa among trabaho mo ani mo ang sitwasyon din mga kabukid sa human sa mo ang trabaho pag alas 11 mamahulay pod may naglingkod-lingkod mga kabukid daghang salamat sa pagsudong nining video ha.